Siyam ka mga persons deprived of liberty sa Balay-Balay City, Bukidnon ang nakatakdang magsugod na sa ilang pagpanarbaho. Human nga sila ang unang benepisyaryo sa Aftercare Services Program sa BJMP. Ano ang report? Formal nang gi-turnover sa BJMP Balay-Balay City ang ana sa siyam ka mga persons deprived of liberty sa usa ka pribadong institusyon. Human nga sila makagradwar sa Aftercare Services Program, Skills Training to Employment sa BJMP. Ang mga PDL nakahuman sa ilang gihimong skills training ug nakapasar na sa National Certificate Assessment. Rason nga sila magsugod na sa pagpanarbaho subay sa ilang abilidad. Dako kayo ang natabang sa ako sa programa tungod kay na pabago na ko ang akong kaugalingon, daghan kog natun-an diri nga mga skills para sa pagpalambo sa akong kaugalingon. Galing po sa training, kami po ay willing na magbigay ng trabaho sa kanila pagkat sila po ay kompleto nasa mga dokumento at ready for employment. Ang Aftercare Services Program, Skills Training to Employment, ang usa sa mga ginapasigarbong programa sa BJMP nga masolusyonan ang problema sa mga kanhi PDL nga galisod og pagpangita og trabaho. Sanglit, base sa pagtuon sa Philippine Statistics Office, ana sa 13.8% ang unemployment rate sa mga kanhing PDL og 47.9% overall recidivism rate. We believe in changing lives and second chances for people gaya sa mga nandito ngayon sa facilities na ito. Pasalig sa BJMP karon, uban ang ilang mga private partners nga magpadayon kini nga programa nga maghatod og paglaom ngadto sa mga PDL. Umaasa po ako na magpapatuloy po o tatanggapin po ng ibang kumpanya ang aming mga residente o the persons deprived of liberty at sa pamamagitan po ng programa din ito ay may pagpapatuloy po namin ang aming layunin at magbibigay ng magandang kinabukasan sa aming mga residente. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.